Ha? Okay na? Magandang umaga mga amigo. Kita ko sa iyo. Titirhan sa inyong bunso, ilan ang inyong apo? Opo, sige. So, Lola, kailan pa kayo nasimula makinig po sa aming programa? Naku, nung pang, hindi kayo dati. Hindi kayo dati, ano dyan Opo, PH, ano ho, hindi pa po kami. Opo. Bago lang kayo mag-ano ba kayo? Mag-boyfriend? Sorry. Mag-boy. Oo, bago lang tayo mag-boy. Mao. Okay pa nga mag 1 minute. Tapos kanina pa ini. Lubog ng gano'n. Damo ilang sungo diri oh. Tuwa nagtrabaho ang kunong bugoy, kausa man ko na sila. Ay, kinataprod siya. Karunron. Dugay naman na siya nag-ingon karunron. Sinapon Joseph. Hay man siya. Siya pala nasa ka-extra mo rin sa eskwelahan. Oh. Libur lang usa, ambot sa open canal, skill naman kuno siya. Ambot yun. Wala ba skill? Kasulot na ba? Wala mo manikuro pagkong kambugoy. Gani. Wano dito sino na magkuhan kang bugoy?
Talbot. Kalabahan ng kahoy. Pares anak ting kana na kana. Oh, pareha na ako liharas diri. Kisa man niya diha pong atbang. Sampai na diha kay huling na nanuan. Ito doon na. Kisa may nagunit anak karon. Iya ang anak. May nagulit. Ha? Kisa mang anakan niya ting. Si Junjun. Oh, Junjun. Manghug ni Nini. Si Amilda. Mm. Kasi nakatulog yun. Ting adi na sa umabi. Kit. Di ba nang balay? Kadaga na anak be, madaba na nimo. Ibaliktad untaan na nimo antes. May kaabakahan po dahil nga rin. Wa diri sa saging sab ating. May po ng saba. May po ng saba. Kana dili man na sab ano kun ka kardaba na. Oh, katambok man naman ni putla. Dirla na ito. Ot doon kay waray higot sa sumo. Oh, pwede di na. Baka ba? Ah, ang abaka. Haman di man abaka. Abaka mo na. Kanan da kung punuan. Ayaw. Pwede na kigihon. Diri nga ni buo ko na. Gikigi unta ninyo. Grabe, mahal-mahal pa man sa kuwan. Soro sa atong kinabuhi nga pobre. Dili siyan yan makakuan kay siyan yan pod. Kuan mura pog nagkalisod-lisod kay si Ila mag exam siya sa nga to sa Cebu ambot og asang iyang exam. O budget og mga 10,000 ada kinanglanon nga kwarta. Ambot. O ambot Cebu baka to ingon niya niya sa kuwa o di bato kay sinini Cebu man to sa una. Kung mag-UGT ka ba? Muna siyan yan. Ako yan. Di ba ka mo bakasyon nga to magkuyog ta. Sa di lang usama kay naghinahina lang gani ko ma o kupras nga to sa kuprasan nilang ila ma para lang maka dugang-dugang kan ila pambudget pag UGT niya. Siya gani ko ani bawa sila nas papa mama sa ako mag-intindi sa akong kinabuhi diri ay pilar man po na iyang suporta igo lang po nila panggastos. Oo. Muduaw na nga rin. Pag human na lang ni Ila, ana, makatrabaho na sa Ila, wa na. May iyahang service na. Oo. Imang wag may restro man itong iyahang motor. Gani. Ang imong motor dahil naman. Dako pa dahil nga to kauman o, kung buot na uman o. Dako pa yung mga kahoy. Umagay ng Arnel na ako mataya ko lang galing may Pero, kuan, dili, pero maay pa ni Diri kay Pau ang lubi, kana di, muro magdili Pau ang lubi. ay ipamutol naman ang lubi ang Ah, bago naman yung wala yung gagmay. Ang dampo ang ipamutol na pareho na palang katag-ako ba na niyo? oh, Lubi
ako para kupras ani siya. Buhi pa tong ilang amahan nga ako para kupras ani. Oh. Sige, mga to na ta.